gabi nga puno sa gugma, musika ug mahika ang idalit sa mga kapusong sila si Raver Cruz ug sa nag-inusarang Limitless star Julian San Jose. Di matago ni Raver ang excitement sa umaabot nga konsyerto nga Juliverse karong November 26, 2022. Saad niya nga daghang mahigugma human mutambong sa ilang konsyerto kay aduna sila'y revelasyon kabahin nilang duha. Gawas kanila, mas himuong kilig ang Juliverse kay makauban usab nila ang Team Mavlin, ang kapusong real-life sweetheart nga sila si Kailin Alcantara ug Mavi Ligaspi. Busa sa mga buot mo saksi sa magical concert ang Juliverse, bisitaha palihog ang www.gmanetwork.com/synergy ug www.ticketworld.com.ph. I guarantee you guys na itong concert is pinaganda na mabuti. Ibang Raver at Julian to. Kung kinikilig kayo sa AOS, dito triple yung kilig na mararamdaman nila.